Nagkana mas kung upan Robin Tambalgi Jr. Hello guys. Popsi Rock TV. Shout out. Shout out sa inyong duha. Thanks for watching. Live lang ako guys. Update lang sa YouTube. Oh my goodness.
Prince Poogie, I love Legendary Gang with Philandre. Hello. Mas labaw pa kang gago. Gago, mas labaw pa ka. Na. Tinasan na natulog si Putsalad. Di ka matulog.
Sa'yo lagi kay Kapimar. Bulak na ka? Wala ko na bulak sa amo. Karon? Ano mo dayam yung Naglakaw daw. dito nakagikan? Yan ako tayo nagtilinig. Tawag ko niya. Ah. Si Pidat dili ba na siya bulak? Ha? Si Pidat Naman. dili na siya bulak? Bulak man. Kabalo na siguro to. Nga wala may bulak ron. Balo siguro. Fruit salad.
Ha? Mau ke mana? Bukat mana non?